kong batihan o pangganlot. Wa ta na ni mani. Ito na! Limbarok na! Ang samurai! Nag-iibang na! Ano ba ni batuha ka ng atang man? Ganda, high blood ko. Batuha ka. Yung pangapilon! Ang atang-atang man, di ba punuti? Gimang mo parapin, kitang natigbat ang atang pagida. Sa katao na tiri, kaya malipay. Hi guys, matungod to. Ako na pa si Reverse. Ako adlaw matukos among basak. Kay nahaman naman lagi sa gibuan nandiyan ang talangon og gipang kipgiban ba to sa ilaga. Basig nga sagwa na masalin ba. Nagang naong ko kabusayap. Nagpurang naman ko kana metaligsik. Wa mo ko sarok. Ali na. Nasa mo pura mo digid pudha na. Di dangog. Kinadangag mo. Wait na. Ngawid na kay ko na. At marami ang kauban. Sakit na agi. Hi guys. Leon magporma. Lalo na, arong lima. Intan. Mura makinaraang tao. Kay bagong tubig dia. Nga guhawon ay tungabon dito. Nato naman ay. Na, harot na makatos ilagatong atang basak na ay. Na arang mo nga malikod guys ha. Ang iba tagpa sa gibuan lagi ni kilabong. At aning voluntaryo sa gibo. Sige, magpupuguan sa pagkagibo. Hindi mo talisik. Karang libong nga sa dari Guys, tanalaman mo. Paghinay ito ba? Damag simba ko. Ako na ba dun naligid ko? Grabe! Grabe nung Pedro. Nakaanin na pod. Ang dali, aram na yung maani. Tulo ka buwan, ranong no? Tulo ka buwan, ani na. Hi guys! Nag-uwan. Bunak. Dapat tapos basak ron. O mato man yung uwan magkarakaraw sa basak kaya di man init. Di man ma... Wala ni kong nagmantil. Musil, kung mabasa na. Pasungan. Anak. Maligo raman tayo ni guli. Magkamot is basak. Igan lutan, kaya daghan ay nanubo. Ang sa amo pang tanda na ba yung mga kuwan to sa mga ilaga, mga kinitkutan. Maso naman nagipuhunay maani ba? Makalibok na pud. Tara! Imo na nga sa kaluwang. Hala, kuno ni aramang makuha. Abdan ko na ni gabi eh. Na guys na, mga sagbot. Ug di nimo ko ang sagbot, lagi mong basak, di ka jud manambot na. Unsa? Wa jud ka na ni maani ug di nimo ko ang sagbot. Awag sagbot, grabe taas pa mas humay. Tama ka. Taas pa humay. Hinajitir kay madag, abuno. Ano man sagbot, ibuta. Ag sagbot na nanambot. Ano? Butas mga saminto ng mga inibot kay arong mga matay. Ang sagbot na nanambot. Tagasa eh. Pero masagbot na kayo bisigmot tanam ni. Pero hindi tanam, buwak. Buwak. Heart na na. Ay, pwede nun i-kwantir, isuwa. Udon ba, sa buls ka mo gayog tangkong. Heart, bitaw. Masig po rin na itanam. Dili, kung batihan o pangganlot, wata na ni maani. Yung tayo maani dan eh. Kung di lagi na aganlutan, may maani. Mas nga pa limo kuhan, punuan. Di, uy, grabe na po. Libat ba dahi ka? Sa una guys, ingani di ka mong trabaho. Kami may eskwela. Ay, Mata, dito na. Sugod na ngani, ganlot, kamot. Bahugod may kabaw may eskwela. Sahay. Dah, na. Nga rin may trabaho kay wa init. Halakuhan, maligo rago din iguli. Taksud. Sinom ba? Hala, agong abono na tumban. Ano panduga? Pero na be? Humay naman na yung naibot. Nabuing na. Darak na gazot ni. Muna, magalagin mo sa kaluwang diha. Adong reklamo. Kay hapon na. Agi ang mga inibtan, gipang bugto. Uy, Manubo, maghihapon na. uy. Ako ba nabugto kay grabing gahi at adyo. Musuko mo po dinig. Birani mo musuko pod. Nga pagtod. Di mo mangganipod. Dira, nga mo rin sagbot na agarawin katambag ato sa nga taran. Ano ba naman ikuman?
Bunot magawanti, agatang kamuti na pagod na ron. Hala iyo. Matanda para bagus ko ubos. Agoy. Na pare ubos mo na to guys nga. Kuan, habag-habag na kapit na mamunga. Suwante masalin. Atir. Kabaga ato dari. Kumbati! Ang baga. Bati, di ka na tagag. Kamuti og di mo tarangag ibot. Grabe. So ano og magkamot nga ni di mag-ingod. Naitok sa tayo. Naitak bunuon maglapok. Naitok bitaw to. Saningis ko na baga agos sa tangil likod. Bunuon na paglapok. Karon mani mo buno. Wala. Na? Ha? Karon ka sagbot. Ano baga abit Jarang baga ah. Ako sila maluoy. So Roger putir basig may kuhol. Agaray na nunat magkukun. Guys, humana na may ganlot sa usa ka luwang. Sakit naman dis likod. Pait mirining ko andyan, idara na kay duko-duko nga na, sakit na magado likod, magluto-luto ko naman. Ay, pas mangil. Itong hagi dari itong sikapon ko rubi. Huwag itarong basos na ha. Yan Itarong pala mongol. ginagiluko. Oh, pagkatarong na. Ginagmera man na. Kaya sige magpanukod. Mau na. Sakit na sa likod. Basta, idara na lagi, 30 na kape. Pait ka do guys, lingwa tay. Laki daning mutabang na to danig trabaho. Ano na irata dani? Hindi panday po nasalin. Humana, pandi ay. Ikaw, yung mga itarya. Kapan di mang heart. Mong itarya, ano matiwasa. Kaya ni kusog nag-uwan, manilong sa ta. Teacher, kaya ni kusog nag-uwan, tir. Diyan mo na to guys. Na, human-human sa pa baga sa kaluwang. Nari na. Hindi talaga pa may kuwang. Tapos ibabaw. Agabas, himusak na. Daris ibabaw pa amang paganlot. Hinja. Among pagkit na doon sa ugkuan. Nabay mga iranas ilaga lagi kay. Parang mga ilaga lagi mga kuha na sila. Mga manunuway ng dagko. Huwag ka tagsundang tir, kaya dyan na yung halas dito. Labang-labang. Di alam na magtrabaho tag bukid. Kaya ko lagi kapoy pero at lang man ang antosan kag di ta mo trabaho. Wa man sa ma habahab, o tay buntas ta. Kaya man tay maani sila tag huwat, sila tag lubog-lubog. Kita magtrabaho. Wa, agat ang bitik di ma kakaon. Luto na magkamuti. Majobs lang may kaya nagdapog kamuti di ay. Naka dagag mo na rigbaon. Wa pa maluto ko mang kamuti. Kapag ito nagbukaw-bukaw pa sa arap ng kagahi pwede mag sagibo sa mindari. Eh? Hindi makadut. Di ha, magkuhan, tira mi Sibasan ta ha. Di, kaya rang hugawan na dyan. Wala naman kunin matanda lagi. Balik mi dani ugmapon guys. Kaya naman hinuan. Tao na, puro palis mga niraha. Kapag imong pidal na bidlak. Bani ko. Parga ako pa tao. Hindi ka nagkawiron. Bidlak ka ahang liging. Kani ba, og mamani. Ato nga, kung ano, halingan. Ikaw na mga binuungan. Ikaw, lagi Kaya kay. mga nagkawas mga labo. Kanang mga binuungan nga naghahagag ikaw na kay Rungag sa gibudang. kawas mga lamok, puyan. Ato yung nga nadang, di ka mauwan, bibi. Ano Ano na, na? ibang na. Ano ba tigbasan makapilang bato? Aw niya. Sabay mo itong iduso itong kamuti dito. Hindi, kamao. Sakto mo itong nga. Imo pa kapilog batong tigbas. Kinahanglan mo kung naingan eh. Kaya mo ituod inganas ng tigbas. Kini mga bunot, mga iniluhan naman siguro na eh. Ayun mo na. Tara, namin tayo. Ano, sumuta. Tilawi. Tilawi ha. Eh? Buang dyan, simut dyan, tilawan dyan. Aman, abnormal. Kaya ba ko? Ini dyan guys, sa una. So, palagi na busy. Nakadmang good guys nga. Daghan ay nakakita sa among vlog. Daghan ay mga imbitasyon. Maunang na, na-neglect siya. Wala na niya matagad. Mangibot ako, mangibot. Unsa guys, katunggikan ko sa umahan sa among ka-churchmate kay na-inspire man ko ba sa ilang umahan nga grabe limpyo ha. Mutunin ko bahala gwa may laki. Kami kamera. Kaya maganis uban. Na, may laki puro gibayutan. Bayutan na gamang laki. Kining kipi kay kapit ado ni maninot. Wadang tildang. Dupa, atang-atang. Habo maniwa manibaid. Habo magro sa muray. Ibot ha. Naibot mo na po siya sa ka ng sagbot. Nagi mong agi
dang, nagtupong dang. Okay. May buta ni sa kay humok. Tapos gani ay. Ato na pas bayo ugma mangibot na ko. Kay naraban ko has, tapos na na matikayhang. Kani, tir, ako ning kuanong tir, sunugon tir. Na, kung pa sa pa man. Baga na. Ito na! Limbarok na! Mga samurai! Nag-iibang na! Ano pa ng batuha ka ng atang man? Dada, high blood ko. Batuha ka. Ah, kay. Yung pang apilon. Ang mga atang man, di ba punuti? Ingog, di man mo kanaplin. Katang natigbat, ang atang pagida. Ito katao na, tiri. Kaya malipay. Aura! Dada. Kus ganday ko, kus gan. Ibot na nga. Ibot na, bisa gusto dong. Eh, Hmm. ilang kaya dapat ang lang. Nawin na gabag. Kuwan. Madidyo. Sila ito na may kuwang. May ito kuwan. Mawirang. Ano ba? Uy, mahuwam, di ko smuwir ni Undoy. Mawir di ay. Dini madag mawir guys kay grabe daghanag batog mga lubi. Mga bunot, mga bilungan nagkalandrakas. Jo pa sigurado kaning ibang mga bilungan rin na mga tubaw. Wala siguro gipang butangan nagtubaw itong galib nga gipang buntaw ra priha. Pangat mo ko dang. Kaya may tubig. Ay na. Exot bududura ni Ruspita. Oy, so dadang, kapoy na. Kasaway pa pa mo kuwang guys. Nga ni sa gibo. Trabaho nga umahan. Kasaway pa pa mo. Bibo mo po di nga ni. Lingaw man. Siyempre. Pero kami mo dyan yung mga naandar nga trabaho. Sakar pa sa una. Sa gibo, magkamot, mag-abis, tanam. Ang zaman na tulot. Ano ba bro ni? Mga ano ba? Parang na kumutagbang. Naguna-una akong plurami. Kay, lagi rin talawon ring basak nga unang gitanam. Kay habag naman. Kasagaran og muhabag na kay anak mga ilaga damo kong batik pangibkib. Mga punuan. Mutan ako grabe mga kidibkiban. Kay lagi arong na lagi ma ani puhon. Ug kalayas Ginoo. Dagang una, ngani ko sa una. Kuan ko pureng. Dangag grabe gad ay sentimaan. Ay! Gani harap agad naligid ko. Magaling kayo nawawa pag sakit. Naligid ko dito sa bakilid. Garag bisa nang pagkaligid. Taas kasi ko gitulinan mo ko na ito. Kuan, nagbalang-balang ko na ito. Dali may naganot gani ha. Maunig na uwahi nga tanong. Karoon pa naganlutan. Ay! Arang dangog ka na pagkatid. Nabugto na po din ang sinilas. Nakawa ko ang butas nga gihatag ni Ate Sherry Ulrich. Hala, ni kasi nag-1 floor. Nga ba sinilinta dani? Na, mahadot ka ba sa kong linta? Mo sinang kinahadakan sa linta. Mo nang kakoron di wag dangog. Na guys na. Mo nig unang tanom. Habag-habag na dito siya. Sa laging survey yung doon gabay mga ilaga res kay gilid. Manan ako na ba yung mga ilaga lagi. Uy. Labo mo tanaw guys, labo mo ilaga nga nakitaan. Nga nagkiro-kiro das daplin. Umadapi. Kuano di ilaga di ay. Katong ibabaw guys nga kalabangan na, kan ibabaw nga labong kakita mo na. Wa pa rin siya matanuman kay wala lagi wa abtis tubig. Agibos na gaji naabdan dari ibus. Wa man dapi kuan ilaga beta di pag mga ilaga ron. Kay luoy pud sila. Wa pa nila pangibkibiring mga punuan. But nanda guys mao na to. Na ko res tengas kapasakan. Mo ko rin kuan scarecrow. Mo nang pag scarecrow ang naong. Nja. Magsubay-subay ko rin si Bintos, basa, kay, laging tawag na ba yung mga, kunan hi, ilaga nga may, uy, arapan ng kuyawan ng simintuha, kaya ara makahungok. Murang butag mo, baliad. Maadyo ni pakatanin mo kay busuk. Gusto mo ito di na ko na tumulahos. Kay ladyo na. Nja, murang mo pagkuan, ang panaw himsugman. Wala ginasasagay ko silaga, wala ginahilabdi. Sunod adlaw guys, tiwas ng panag sa gibo, kawa panang human.
Kanin, ubos to, harap ng kalabong. Labong pagkaso dito. Sa gibuon pa dito. Kaya, ug di nimo sa gibuan, anag mga ilaga manugsik. Sa kuan, mga sagbot ba karang mga labong anag mga ilaga po ng pahipi. Kaya karang mga ilaga lagi mga wise ng mga ilaga po. Dari ko matugbong. Dangog rabagad, baghin nila mga kularan, dagdi ko maintun si simba ko. Uy! Uy, maalis ko Lord. Madyo rin kay abundag tubig. Lagi babaw di man kaadyo. Bawa nga naman kumatubig eh. Na? Tama guys, na arang mag-aapagan nagsagbot. O pamahal magsagibo. Sagibuan pa rin eh. Magsagibo kuda ni guys sunod adlaw. Ay! Waman! Kabutag mga ilaga ron. Kayo ako katag na kinibkiban. Pero napay sa gibuonon, baga. Siya, mga bugang. Kaya ba mong guys, bugang. Nanas toras pura bito ha. Nalakaw pa doon na matugbong. Nagpa-uwahe man sila kaya nagkaan pa magkamuti. Dagang nga pagi kaon, makalibang-libang sila isang gabi eh. Kaya nagpalari pas kamuti. Butan ng mga ilaga di ay. Tawag nila kibkibig ang mga humay. Butan ng mga ilaga. Salamat din sa mga ilaga amo. Ewan sa kibkibi. Wa man ay kibkiban flor. Diri ko dag mga ilaga. Kay. Wa sila mga kibkiban ba nang kalbi. Iban. Be. Kamu tiri. Dede, ang kuko. Ay! Oto na ko. Tiri, Ha? nakaigit ka?